So karon naton challenge mo na sa siya ang logic challenge. Ma'am, ang uban namong mga classmate ma'am, wala na murag ng absent ito. Oh, sige. Magatindans ko. Oh, totong tugsok. President man. Oh, Alimokoy. Asan si Alimokoy? Di alam ma'am. Oy. Sige, mga pong kaklase, bisag ispindin. Awa ko ako, naglalapong kong bago, nagumba. Nagdagdag ko, lapong kita. Oh, klase o dyan ta. Tatay Bisot. Absent to. Ha? Absent. Dra. Diara rin ma'am. Alam ko yung magpayong ma'am. Isang tao ni maestraha, oy. Sige, suspension ang klase. Sige, klase noon. Wala lagi tayo suspended. Lagi, ang sila ra, mga bright may mag-suspended. Mga bogo way suspended klase. Initial report sa Magasa, oh, ingong walay klase. Oh, mo gani. Ang katora ganing mga bright. Ang mga bogo. Nasa GC na to, ngaway klase niya. Ikaw na klase ka. Di ba sa mudutlan og bagyo. Kay ibang bagyo ra daan niyo mga naong. Mas tutong tugsok mo yung abot dire. Kasi kayo, ang bugo kayo. Sila may mga bright. Sa hangin. Oh, logic ka, logic ato ang kuan challenge. Ma'am, yung nanay kay ma'am, bagyo-bagyo ma'am. Ang hangin mo klase yan. Si Ernesto lang kay mas lain namang uwan na nangyayang. Logic, Logic. Yeah, logic ma'am. Imutang na na mapayong tayo wala na may wonder. Kaya tanaw natin itong klase ito. Kuya sa kay kagbayong kay kuan hindi mongulo ray mo kan. Ha? Oh, ang premyo ani sa makasakto sa answer, premium na kaog 5,000 pesos. Ma'am, magkasakit mo kanang 5,000 ma'am sa consultation ra na sa ospital. Kay go naman na. Oh, mag-answer mo kuan daghan. Konsolasyon naman na gabi, matsugi. Okay. Una, Tatay Bisot. Last, Ernesto. Yes ma'am. Oh. Ikaw, Tay. Okay, karon. Anong isda ang lalaki pa sa dagat? Anong isda ang lalaki pa sa dagat? Anong isda ang lalaki pa sa dagat? Able. Anong isda? Anong isda gani? Logical. May isda nga dako pa dagat, inahubas ng dagat. Unsa kay answer ba? Logic ne. Anong isda ang lalaki pa sa dagat? All gani ako ngayon ma'am. Di ka ngayon yung magkasig bagyo, inaliso imong utok ko. Akal ka tungutan na kaya. Ige. Oh, tabag ka lang gud na. Wala. Bulinaw. Ha? Bulinaw. Ha? Bulinaw. Bulinaw? Oh. Bulinaw? Bulinaw. Unsa man ang bulinaw? Pusit. Anong isda ang lalaki pa sa dagat? Bulinaw nga eh. Anong isda ang lalaki pa sa dagat? Oh. Yung isdang maliit. Correct! 5,000! Nagyapon. Isda nga gagmay. Ang mudako pa sa dagat ba? Next! Alimokoy. Kung ang Tagalog ng tomorrow ay bukas, ano naman ang Tagalog ng open? Bukas. Ha? Bukasan, buksan. Buksan? Yeah. Correct! 5,000! Salamat, ma'am. Okay, next. Sotong tugsok. Sa isang buwan, ilan ang araw? Usara ma'am ay. Ha? Usara. Usa? Oh. Correct! Mga bright na lagi mo. Nabasa ko sa uwan. 5,000 pesos. Pangutan nga bright magyud ni usara may bubo aning kasuma. Next, Ernesto. Right, ma'am. Usa. Ernesto. Ma'am. Anong tawag sa pantalon ng palaka? Anong tawag sa pantalon? Oh. Purol. Bubo ka. Wrong. Wrong. Kaya mo ang klase. Wrong, usa. Anong tawag sa pantalon ng palaka? Ang tawag sa pantalon. Pantalon, oh. Anong tawag sa pantalon na palaka? Palaka. Duha. Anong tawag sa pantalon ng palaka? Paa. Ha? Paa. Correct! 5,000!
Tatay Pisot. Ispilinga ang fat. Ha? Ispilinga ang fat. Fat? Ah. F, apple, T. F, apple, T. Oh. Ispilinga ang her. Here nga laki. Her. Nabubuhok. Her ba? Her. Babay. Babae. H, eagle R. H, equal R. Oh. Kung kuyugon ang duha, unsay basa? Father. Ha? Father. Correct! Lipata man bright. 5,000! Sigtuwa no, bagyo. Next! Alin mo koy. Hatagi ko og klase sa manok. Kasi rin naman no. Di ba? Klase sa manok. Pakpak! Ha? Pakpak! Si Pakpak. Ako. Wrong! Usa. Una na lang. Unsay mga pangan sa klase-klase sa manok. Bantam! Ha? Bantam! Unsa pa? Bantam! Tolo. Dapat mahatag na kog tolo. Itik na, itik. What lighorn? Ha? What lighorn? Ha? What lighorn? Duha. Hamsair! Ha? Hamsair! Tolo. Next. Totong tagsok. Another. Bantres. Usa. Kal. Duha. Bungaan, Bisaya. Ha? Bungaan yung Tolo. Okay. 5,000. Next, Ernesto. Another. Bisaya. May nagayang manok. Manok. Piso sa manok. Ha? Piso, Piso. sa manok. Sa. Pwede na piso. Itlog sa manok. Hindi na, pwede. Pwede yan. Chicken joy. Ha? Chicken joy. Ha? Chicken joy. Chicken joy. Oh. Enjoy. Wrong. Chug-chugo. Wrong. Next, Tatay Bisot. Wala po ka. Duha. Last. Kuwang ba ito? Kuwang pa. Kuwan ma'am. Fried chicken. Wrong. Tatay Bisot. Kurot naman siguro ma'am. Hanap pa, oy. Klase-klase. Kinawat na manok. Inuhit na manok. Ha? Wrong na, oy. Wrong na. Kaber. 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 Basilan. Duha. Basilan. Last na niya, last. Patane. Ha? Patane. Kani ba? Lagom mo kunod ba? Correct! Ato na ka ma'am. Sige. Salamat. Sama kaya. Pilo mo kunod mo patane noon.